Sa laing balita, dakpan ang pipila ka mga individual sa General Santos City kinsa na maligya online og 8 ka bonsai trees sa usa ka klase nga gikonsiderang endangered species. Pinaagi sa gikasang entrapment operation sa DNR Centro General Santos City ug CIDG, nadakpan ang wala pa masuta nga ihap sa mga traders sa Sitio Tribal, Barangay Bawing, General Santos City kinsa na maligya online og 8 ka bonsai trees ning bagwahay lang. Sumala sa DNR-12, dugay na nilang gipanid-an ang mga suspetsado nga tigpanguha sa maong kahoy nga usa ka klase sa Molave tree nga gikonsiderang endangered species. Sagad matud pa sa mga punuan, anaa sa dekada na ang gidugayon. Sumala pa ginalangkat kini sa mga sospek nga usa ka kalapasan sa Republic Act 9147 kon Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Sa karon giturn over na ang mga nakumpiskang bonsai trees ngadto sa Centro Gensan alang sa rehabilitasyon. Samtang gikustudiyan na sa CIDG ang mga suspetsado nga wala na mihatag og pahayag ug posibleng mag-atubang og kasong paglapas sa RA 9147. Paymangno sa DNR sa katawhan nga kung ugaling makakita o dunay mamatikdan nga gidudahang aktibidad nga makadaot sa kinaiyahan. Giling i-report kini sa otoridad aron maaksyonan.